Modo sa grupo sa mabatanon aron makapangawat na bisto sa kapulisan sa dakbayan sa Sugbo. Magmugna kunuhay og kagubot ang mga batanon aron malipat ang mga tao nga adunay manguha sa mga butang sa mga tumatan-aw. Samtang giimbestigahan na sa Cebu City Police Office ang nahitabo. Ani ang report. Sa usa ka video makita ang grupo sa mabatanon nga nagagulyang og aduna usay gitabangan nila sa pagkulata. Gani adunay bahin sa video nga makita ang usa ka bata nga naay gipunit sa dapit na hitabuan sa kasamok. Ang senaryo nakaani og pagtagad sa mga tao ni adtong gabi sa Oktubre 1 diha sa Panagdait, Barangay Kasambagan, Cebu City. Sa pakisusi sa Cebu City Police Office nasayaran nga drama lang di ay ang tanan sanglit walay biktima nga unta mosangat og reklamo batok sa mga nangulata. Suma ni Police Lieutenant Colonel Wilbert Parilla ang DCDA sa CCPO nga tuyuon sa mga batanon ang paghimo og kasamok. Kini aron makahigayon ang ubang miyembro sa pagpangawat sa mga taong malipat. Further investigation nakita nga wala gyud biktima. This is a modus sa mga grupo sa mga batanon. And then after nga dunay kagubot, dunay commotion, daghang tao, usual na to nga kinaiya nga daghan ding mo tapok. And then anay naasad sila kauban sa grupo nga mo'y mang timpo manguha og cellphone, anything valuable sing makuha nila. Giklaro ni Colonel Parilla nga usa lang kahigayon na hitabo ang kagulyang sukwahi sa nanggawas nga taho sa social media nga adunay laing kasamok nga nahitabo sa ubang madapit sa Cebu City. Isolated lang kini matud pa og naaksyonan dayon pinagi sa pagpakikalayon sa mga opisyal sa barangay ug mismo sa mga establisimento sa dapit nga pahugtan ang ilang seguridad. The Station 4 are finalizing their investigation report to be submitted there is at headquarters, and it will also furnish the state government. We have already identified 2 or 3 ka batanon who is just living near diha sa boundary sa Panagdait. Atong recommended to nga magbutang gyud sila, put up gyud sila og ilang even kaugalingaw mga security measures. So CCTV cameras, then hire their own guards, no? Kay dili sa tanang higayon nga ang atong pulis makabantay didto. Samtang gipadayag ni Zapra nga dakong hagid sa mga otoridad ang paghandle sa kaso sa mga minor de edad. Usa sa gitanaw ang isyu kon ang mga ginikanan mahimo bang maoy pasakahan og kaso sa sala nga nahimo sila mga anak. Hinuon aduna na kunoy mga programa ang dakbayan pagtutok sa problema sa mga batanon sama sa pagpahugot sa curfew ordinance. Kung may hisgot sa taog kuan kanang salaod, ato pang i-define kung pwede ba ang salaod sa bata o minor maabsorb ba sa ginikanan. Tingay nang inahanglan og tabang ang atong mga ginikanan unsaon pag more educate, pagtan-aw pagyud sa upbringing sa mga anak. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.